Hayag nga pagsugat sa Pasko, gipasalig sa National Grid Corporation of the Philippines. Matod sa transmission provider, walay schedule nga maintenance sa mga planta sa kuryente atol ni ining kapaskohan. Ani ang report. Walay nakaschedule nga power interruption atol sa holiday season. Kini ang gipahibaw sa mga opisyal sa National Grid Corporation of the Philippines nga may bisita sa Sugbo. Matod nila, walay nakaschedule nga brownout. Ug wala say maintenance sa mga transmission lines. Maong naglaom silang hayag unya ang pagsaulog sa kapaskohan. Assuming na all the power plants keep to the schedule and there is no sudden loss of generation, then we don't expect to see any grid alert system raised over the Visayas grid, and hopefully we'll have a bright Christmas. Pasabot hinoon sa transmission service provider, gawas lang hinoon kini kung ugaling dunay kalit-kalit nga problema nga masugatan ug kung may mga unscheduled brownouts nga mahitabo. Like Christmas, New Year, or days before Christmas or days before New Year. Because Okay. those are important dates. And we should be having or suffering from mga power interruptions. Nico Sereno, GMA Regional TV Live.